Ah. Kapoy na. Apit na. Loya ako partner guys ay. Loya pa. O tanawa binug sayo no lain na kayo. Oh pa. Da. No. Amo na magsuko-suko ni kauli na ko kapoy-kapoy ko magsuko-suko siya. Karon. Oh. Karon. Karon no. Kapoy gyud tinuod sa. Bantay ako na po magsuko-suko ni kauli ha. Kaya nga no magkapoy-kapoy ka. Imo man ang pagbuot nga mag-fishing ka. Di ba? Oh, ganahan mo ka mag-fishing ay kapoy-kapoy. Kabaos ko. Oh, lagi. Oh. Kapoy man di ay. Kabaos ko guys.